Ako si Karen Mendez, taga Baguio proper, usa ka membro sa MCCT IPS beneficiary, tribo sa Bagubo, Klata. Karon ako nag-wave na sa maong programa. Sa ako ang goal pod, nga gusto nako nga mas naapay labaw pang nanginahanglan kaysa ako ug kaya na nako magtindog sa uban sa akong pamilya nga wala na ang programa. Pagka beneficiary nako dako jud kayong kung baga kaabag kung unsa akong naabot karon. Sa una, usa lang ko kung sa ako ang prinsipyo na ako'y mga goal nga dili pwede nga kung unsa ko maora jud ko. Nangita ko mga way nga para makatabang ko sa akong pamilya kay ang akong bana sa una is taxi driver lang. So dili gyud sapat ang income na agian pa namo sa una nga 1 week ang taga-uli lang sa akong bana. So mag-agad lang mi kung pila ray maabot sa pangpasada. Isa jud ni nako dili malimtan nga naay time nga wala nakauli akong bana siguro kanang wala pa siguro pasahero. Tapos nakauli siya udto na nana akong anak duha. Sige mighulat kay wala pa mi pamahaw. Isulti lang yun ako kay bubong man to amo ang balay sa una kanang kawayan. So paglili sa akong anak dito siguro sa kagutom naitlog dito sa kanang pato. So nahimo gid ako to ma'am nga kumbaga sa term nga gikawat yun ako to para lang nga naim pakaon sa akong anak. Isa jud to ma'am bisag sa ako ang anak karon kanang eldest na ako dili gyud na niya malimtan kay nahimo gyud to nako ma'am para lang makakaon sila. Inana akong nagian nga dili ingon nga sa ingon ani diretso ko wala na gyud pud may Sabado na wala pa akong bana naay kanon pero wala jud sudan. So niya dool kog tindahan nga karinderya nihanyo ko mismo mangutang kog sudan. Tapos ka na ganing ingnon nga ma'am nga piliun lang katong liog lang ipautang sa imuha kay naa pa daw mamalit. So sakit kayo ma'am nga inani na lang yun di ay nga kanang ubos na yung kayong tanaw sa imo unsaon man dahil kung total bayaran man ako sa kung una-una pero wala ko'y daga na istorya ma'am o ipautang ko pero liog ito siya nga ipautang sa ako ma'am liog sa manok. So gibahin-bahin ako to sa akong mga anak kay downtown man to sa una. So balhin ko dire kung makita ninyo ma'am nga nang balay diha ron nga payag mao gyud na akong first balay 2011 gikuan ko dire gimuan kong payag sa akong ante mao na diha na pa man akong lolo. Akong ginahimo naga baligya ko og mangga sa kalsada duha-duha nga ingon nga bisan unsa akong ginabuhat ma'am naa lang ko'y mag-contribute sa akong pamilya nga dili ko gusto nga may ginana na pud nga wala halos wala jud mi makaon na adyo time nga dili mi makapaniudto nga isahon na lang namo amo ang pamahaw diretso na pud mi sa panihapon tungod sa budget. Nagsulod kog sendro nahimo kong sweeper ana tibuok Bagyo siligan ko na kadlawon alas 3 manilhig na ko hantod alas 10 sa buntag. Katong first nako ma'am sweldo mura jud tog akong itipid kay kabalo ko lisod kaayong way kwarta gyud at the same time inig human ako sweeper mamaligya ko og mangga sa eskwelahan. Hantod ni abot si MCCT gi-assist ko dire na ay validation sa ako so nahimo kong membro. So dako kay na tong kalipay ma'am kay naay ayuda ang gobyerno kung baga gi-manage yun ako maayo gikan from sugod 2013 para gid sa akong pamilya tanan. Dito nag-start ma'am nga giunsan ako pag value gyud ang kwarta. Kung baga gi-manage nako ma'am nga iuna gyud ang needs kaysa wants. Naa gyud ang Ginoo ma'am. Siya gyud ang provider aning tanan. Bisan ako mismo makaingon ko asa na ako nigikan kay unsa ra ko sa una.
Ang first jud na akay goal sa imuhang kaugalingon, dili pwede nga kung unsa ko karon inani na lang ko hantod ang magpakamaayo ka sa imong isig ka tawo. Murag dako jud contribute kung unsa akong naabot karon, akong pagka-member nga nahimo ko karong kagawad na anak ko'y mga kumbaga nahimo man kog parent leader. 2 or 3 years ko nahimong parent leader. So isa pud to nga nakahatag sa ko ang potential nga maka himo ko og mga maayo nga mahimo kong model sa ako ang mga membro. Mao pud siguro nga gigiyahan ko nga naabot ko sa ingon ani. Dili lang in terms sa ayuda na apoy giingon na nga mga amo ang CFDS. So naay mga klase-klaseng ahensya didto nga mutabang sa amuag pasabot nga unsaon pag-manage ang kwarta, unsay mga bawal, unsay mga dili pwede, unsa i-manage ang kwarta. Isa jud to amo ang mga monthly CFDS. So akong maturing na success kauban nga ang pagka-beneficiary mao ang napalampos na ko akong mga anak sa high school, duha, tapos ang isa nagpadayon pa karon high school pa, tapos ang isa na siya sa college ug naa gyapon ang pag-aayuda gyapon sa gobyerno nga usa siya ka nahimong scholar sa IPS. Nakahimo ko og kaugalingon nga balay sa akong giingon nga na manage kay nako ang kwarta mao na nga natigom kauban sa ako ang bana mao ni nahimo namo among balay. Sa IPS, MCCT akong mga kaheto-heto, akong mga suwod sa mga purpose ana lang basta ang kana lang jud itatak nga dapat naatay manage sa ato ang mga ayuda nga hatag sa gobyerno. Kay kana atong ma-manage og maayo naa jud kalampusan ang mahitabo sa pamilya kung itarong lang. So unahan jud nato ang ato ang panginahanglan, ayaw nang gusto lang nimo na wala sa budget. So kana i-manage jud maayo ang gihatag sa ayuda kay naa ang gobyerno nga magtabang ug dili rason ang kawadon nga dili ta makapaedukar sa tong mga anak.